Gyun sa di ka day. Ala nalagi dugo diri mo. Rani ka. Ay! Oh! Oh! What's up guys? Manula taog water delivery. Naglo-load. Damn! Oy, call. Lot lang. Say button ako diri. Mabuhay. Last route na ng water delivery mo ngayong gabi. Kumuha ng bote ng mineral sa truck at i-deliver ito sa designated na lalagyan sa loob ng bawat bahay. Hanapin at kolektahin ang mga bote ng mineral na wala laman sa bawat bahay at isakay sila sa truck. Pag nakuha mo na lahat ng boteng walang laman at na-deliver mo na lahat ng bote ng mineral, kausapin na may-ari ng bahay para makolekta ang bayad. Pag ready ka na umalis at pumunta sa susunod na bahay, sumakay ka lang sa truck at ida-drive ka ng paborito mong driver doon. Good luck. Oy! Nay Philippine flag. Lasang basiyo diri, kausapin. Ikaw ba ang mag-aayos ng TV namin? Mangwara ko galon, busit. O gibutang na to sa truck ang galon. Nya mukuha tag galon para i-refill na to diri, fights. Ilaphag ang galon ng mineral. Okay, so duha ka buok, busit. Kuha na to ning galon, te. Og mukuha na po ko galon para ibalik na po dito. Ito na tong galon diri. Humana na 2-2. Nya, kuha na akong bayad. Kausapin. Nandito ka pala para sa tubig. Heto, bayad. Fights! Nya, malakaw na ako sa truck. Sure ka na? Ready ka na umalis? Yes. Kaya nata sa sunod na balay. Bumaba. Oy, kinsa man eh. Call. Nasa likod yung mga bote. Bilisan mo. Huwag mo ubusin oras ko sa'yo. May subago no. Okay. Tulo ka galon. Nya, tulo pod ka tubig yung kailangan. Dara, galon number 1. Pili duwa ka buk galon ang alsahon bay? Dili. Gaan raman kay ni? Tulo ka buk galon. Giahak. Uy, gago. Nanguwar ako galon diri ba? Biskot. Ulo ko kunin nagilak, men. Kausapin. Sabi ni tatay, wag daw po ako magpagubasa. Ayaw ba na deliver akong tubig diri ba? Biskot man eh. Ayaw ba? Gakuha ako galon diri ba? Ayaw ko ungua ba? Okay, so last na lang na galon. Last na lang. Gusto na ko muhawa diring balaya ni busit. Last galon. Oh, hello. Kuha na akong bayad, call. Tapos ka na? Ang tagal mo. Bayad. Oh, hell no. Unang ko ilabot ato niya. Sure ka na? Ready ka na umalis? Yes. Oh, ayun. So, ikisa man pa mo niya akong paboritong driver, bay. Okay, nanata sa balay mo na ni. Hello, te. Hello. Call? Te? Call? Di lagi siya makausap lagi. Kinsa may mo palit. Oy, dara. Hi, te. Pasensya na sa kalat iho. Medyo makulit si Lola ngayong araw eh. Okay, so okay. Kuha tag galon. Magay, duwa lang ka buhok galon. Duwa ka galon niya. Duwa ka buhok. Kailangan i-refill. Spy, ha? Matakot ka sana. Hindi bro, I'm the best. Hoy! Ayaw ba? Mag-refill lang og tubig ba? Asa isa ka galon? Te, asa isa ka galon, te? Hindi ako natakot. Nagulat lang ako. Kumuha ng galon. Kailangan pa ng isa dahil tama. Okay, tara. Nice. Te, ang binambayad, te. Busit, te. Naunsa mo ka, te. Heto, bayad sa tubig. Nice. Bilisan mo at umalis ka na bago pa gumawa si Lola ng susunod na pagsisiyan niya ngayong araw. Oh, hell no. Bye-bye. Kisa si Lola ka ni? Hulo, green. Lagi ang mata sa iro, min. La. Okay, tara na, let's go. Let's go, call. My favorite driver. Uy, kanibay, gwapo ilang balay, oh. Upat ka buhok tubig. Daghanag tubig, uy. Pwede ko musulod dire? Dire ni 3 pisong? Wait lang, pwede man ako saka ng brightness ba? Hello, dili ba ko 3 pisong ane? Bro, asang galon? Ay, dara galon. Kailangan nilag upat ka galon. Ha, naggalon ano oy. Pero sige lang, trabaho is trabaho. Uy, off. Oh. Yate ay. Mag-deliver og tubig nang hilabot pag TV, baliw yarn. Since na naman ko diri sa sulod, nag 3 pisong naman ko, pwede ko musaka diri. Di man ko mangawat, tanaw na ako bay. Ayaw bumukas.
Isa. Ano may upaw diri men? Kausapin. Wag mo kong hawakan, bakla ka. Oh hell no! Namo kalbo. Okay, balik na ta sa tong trabaho. Gyatay gingnan patagbayot by bullshit. Galon! Hoy! Kinsa man to gago? Asa to siya? Kinsa man to? Oh hell no! Ikatlong galon ng tubig. Okay, last one. Last. Nice one. Please, pawaan ako ng balayan ni. Kinsa na ako ng bayad katong upaw? Tiginan pa kong bading bay. Kung ni balin siya. Huwag mo kong hawakan, bakla ka. Oh, bayad B. Kunin mo na yung bayad at umalis ka na bago ko patawagan si Kapitan. Yati, trabaho lang ko. Gatod ra kog tubig, nalaan pa kong bayot. Okay, on to the next. Balay? Asa diring balay? Hello? Ayo. Kausapin. Nasa loob yung mga boteng walang laman. Okay. Tidagal lang yung mag-ipis. Oh, hell no. Okay, wait lang, te. Kumuha ng galon. Galon! Last galon. Asang galon, te? Asang galon, te? Adra, galon. Last na. May gani, duwara ka book yung galon by da. Okay, galon. Ang bining galon. Oh! Hoy! Kung nag-away ang iring o giro. Okay, ambi mong bayad, te. Salamat. Salamat po. Okay, tara na call. Nanata diri call. Nanata sa next balay. Pila ka galon? Dua. Ay, salamat. Dua lang. Ayo. Una sa dilang TV. Off na to na, be. Uy, water delivery boy ako pero manghilabot ko gamit sa balay nga dili ako ang Lugay-lak lagi ni. Tinunsa makate. Kausapin. Pasensya na iho ha. Sobrang hirap lang talaga kasi wala na mga apo ko. Asa di mo mga apo? Call. Pwede ni kausapin kahit natuthulog lang. Asa yung galon, te? Kailangan ako 2 ka galon. Asa yung galon? Ay! Te, mukuha ako galon, te. Ara, galon. Pwede ni sa TikTok live, men. Basig maban ko ba? Bay, mukuha raman kong mga galon, bay. Ano man eh. Gusto raman ako magtrabaho. Napa siya diri? Wala, okay lagi siya diri pero sa likod dili. Pero asang isa ka galon? Asang isa ka galon, men? Asang isa ka galon? Gusto na ko muuli. Ay, darang galon. Darang galon. Te, kuhanan ako ng galon, te ha. Condolence mo mga apo, te. Condolence. Pero mulakaw na ko. Ay, bayad ang bayad, ang bayad. Salamat. Lakaw na takol! Hey, chill ride lang, Lods. Uy, nata sa bagong balay. Kinsa man ang ano na yung picture sa tao dito, men. Kinsa man eh. Ala, upat ka buk galon, bay. Ayaw bumukas. Ay, naday sa likod di ay. Piskot na rin sa isa kabalay, men. Ayaw bumukas. So, nasa likod. Asa man agihon, men. Ayaw bumukas. Uy, tabangi ko. Ah, diri dapat kumuagi. Namday gamayng dalan diri piskot. Upat ka buok galon. Ano, naman sila. Hello? Okay, nay nagstoryahanay diri nay nag-inom. Call, hello, call. Upaw. Diri na si ante. Te. Hoy, boy, tapusin mo na agad yung trabaho mo. Tatakutin mo pa mga customer ko eh. Bay, gaan ramang kaning mineral na way unod, bay. Pwede ramang guro na ko ni 2 ka buok kamot, bay. Kapuya, sigbalik-balik, oy. Kay kumuha ng galon. Kumuha ng galon. Ay, gago! Richard ka, ready ka na umalis. No. Wala, dyan sila nung mag-storya ba yun? Ay, ginastorya na nila. Darang isa pa ka tubig, mineral. Wala! Ay! Diyan na, kagusong. Bay, ayaw ba? Nanarbahor ako ba? Ayaw ba? Nanarbahor ako. Ay! Ha, unsa to? Ayaw ba na wala nang wala mga tao, pati si ante, pati itong katabi. So asa na kukuha ng bayad ani ron? Wala ko'y labot og dagag jumpscare, dagag ungo dire ang gusto na ko bay ang bayad bay. Hoy! Hoo! Bay, nanarbaw lang ko bay. Gusto oh, namalik na sad sila. Nasad sila? Yatards.
Nanarbaho ra kog tarong diri ba? Nanarbaho ra kog tarong diri ba? Oh, dara galon. Pangitaon pa din akong galon ba? Asang galon? Ay, dara galon. Lalo, unsa man ni diri? Wala unsa man ka diri kol? Oh, nag-relapse siya bay. Pero never mind, wala ko labot sa iya. Last! Ay, salamat, last galon bay. Dara inyong galon tay. Oh, dara. Bayad be. May kinupit ka sa kusina kung meron, ibabawas ko yun sa bayad ko sa'yo. Kinupit? Ako nangupit? Ha? Tagil ako isa ka barbecue, bi. Kinupit? Gago kulang ang gibayad, bay. Kinado ko gikupit. Tarantado. Mo na, Nicole, bumaba. Okay. Pila ka galon? 3 ka galon. Pre, ano na naman ta sa sementeryo, pre? Ay, simbahan man din eh. Oh, hell no. Mukuha ko galon sa simbahan, bay. Lo, uy, nagsimba men. Kada jud, panginulsol jud, bay. Pangayo jud mga sorry. 3 ka book galon, pero asa ang mga galon? Father, ay, kausapin. Ako si Father Soto, nandito ka ba para mangumpisal, anak? Mangumpisal? Manguha kong tubig, Father. Father, asa mga galon nila diri, pre? Hala, ayaw inig nasa sementeryo, bay. Nasa sementeryo ang mga galon? Call, rest in peace, call. Rest in peace, stay. Ngano nasa sementeryo ang galon, bay? Kinsa may gainom og tubig diri sa sementeryo? Ha? Bay! Oh! Ah! Bay, naigasunod sa kwa, bay? Hoy, Ring, pagilong good. Ipet ang pusa. Ipet ang pusa. Mukha nag-enjoy ang pusa sa presensya mo para may nararamdaman kang kuryente sa katawan mo. Ano to? Okay, sumangitar ta galon, bi. 3 ka book galon. Bay, asa man ang galon diri, bay. Ay, nadiri. Hello? Mukuha lang ko galon, ah. Manalangin tayo. Bay, manarbaho raman ako, bay. Anong ginaungo naman ko? Dili ka ni bastos tingin na ni, bay. Nagmisa, bay. Ako gakuan ko galon diri sa tubig. Galon, wala. Wala, way galon. Ay, dara, nairuan diri. Hello? Ay, tura ni galon. Salamat. Kumuha ng galon o ibuthang diri sa nagmisa. Gago nung sa manibre. Ngo, nasunog ni. Okay, deadma lang. Deadma. Oy, Father, asang isa ka galon? Uy, bahala na mo dia. Wala ko labot. Tara na, let's go. Kuha na tong galon. Asa man isa ka galon, men? Feel ako narani diri sa sementeryo ba? Galon. Madlo ko sa akong sariling footstep, bay. Uy, ati kurutanan ako eh. Uy, Ring, tabangi ko galon. Ay, tura, day. Gusto na ko muhawa diri, men. Kisay, kisa kumukuwag bayad kay Father. Yati nagbisa pa siya, singlo na ko siya sa iyang bayad. Kumuha ng galon. Uy, okay na. Nawala na mga sunog. Muagin ako. Tara na. Ambiyang bayad, Father. Kung hindi namin kailangan magbayad ng buwis, dapat hindi na rin namin kailangan magbayad ng tubig. Ikaw daw, alsaha daw ng galon daw. Buwanga ka. Ay, sorry. Sorry, Father. Mulakaw na lang ko. Di na lang ko mareklamo. Sakay na ko, sakay. Let's go! Tulok ka tubig akong kailangan. Tura, nakikita ko na ang galon. Ano sa mani? Pre, daot inyong tubig. Pre, ano man yun sa'yo na? Dari, nagrambol? Ano, giba siya? Wala ko labot. Bukuha na lang ko galon. Kailangan ako mang manarbahog tarong. Isa kaya ang galon sa truck o kumuha ng galon. Pero asan ako ibutang ang galon? Call, hello, call. Kausapin. Ay, Teday. Nasa likod mga magulang ko. Sabi nila na bantayan ko daw muna yung karinderya. Karinderya habang nag-uusap sila. Kita nag-follow. Okay, tara. Tubig. Asa yung mga magulang? Dugo lagi diri lagi. Ay, dili. Tuyo ni tuyo. Di ako mag-overthink. Kidarang galon. Okay, so asang isa ka galon? Asa isa ka galon, min? Mangit? Ulo. Cool. Sabi naman. Namatay?
Kausapin pa na to ni, di na lang guro no. Naggunit man jag baril bay. Istoryahan pa na to ni. Hindi ako makapaniwala, wala na si Junior. Bay, pwede to sa TikTok live bay. Bay! Ayaw bay nga namatay mga bay. Kinsa man na si Junior. Pero okay lang, asahin yung galon. Rest in peace na lang, Lods. Asang galon bay? Layo ka, Bro! Bro, ayaw bro! Ay, magtuya-tuyar na siya bro. Bay, pwede to sa TikTok live bay. Bawal sa TikTok live. Ipakita na ko. Ay! So, asa na kumukuwag bayad? Ani ron? Asa kumukuwag? Bay, kuha na akong galon, bay. Kuha na akong galon. Gusto na akong lakaw. Yatterds. Bay, gusto na akong magtrabaho, bay. Pero naka-witness kong duwa ka Huy, kabalo ba ka mo magpapabay? Nasa likod mga magulang ko, sabi na nabantayan ko daw muna yung karinderya habang nag-uusap sila. Bay, wala sila gasturyahan ay bay. Hindi na sila nag-uusap, Lods. Hindi na sila nag-uusap. Hindi na lang muna kita i-spoil. Tapos, wala nun ko kakuwag galon yun. Unsa kay reaksyon ni Junior bay? Unsay reaksyon sa ilang anak sa naitabo sa ilang mamagpapa bay? Sa iyang mamagpapa. Bay! Woo! Oy, bayad, Junior, ambing bayad. Nakita mo na ba sila mama at papa? Nakita mo na ba sila mama at papa? Simula nung nawala yung kapatid ko, sobrang lungkot nila. Bitaw bay. Sobrang lungkot, pre. Sobrang lungkot. Kikinsa na kukuha ng bayad. Cool, bayad cool. Kikinsa na kukuha ng bayad sa mama? Te, kailangan akong bayad, te. Te, bayari ko, te. Okay, di na lang ako magpabayad, oy. Ano ni ulo sa baboy? Te, bayari ko. Shit, ay na lang. Mabahan ko, bay. Nabayran naman ka. Ay, nabayran na, day ko? Call, try na call. Lakaw na ta, call. Please, lakaw na ta. Okay, on to the next house. Uy, nga. Di ba bawal man manilig paggabi, ibay? Uy, bawal man kabalo ka pamahiin, tay. Bawal man manilig gabi, itay. Kusyong. Ay, nagpalo. Jin, hatag Robux siya. Wala ko'y Robux, oy. Wala ko'y kwarta. Lisod, bitag pamahaw. Okay, 3 pisong na lang ko. 3 pisong. Hoy, upaw. Unsay ginatanong mo dyan? I-off na to na. Kausapin. Buong buhay ko nag-iose ako. Di ako titigil hanggang sa mamatay ako. Nobody likes a quitter, my boy. That's my boy. Peace bump, upaw. Pila ka book? 3 ka book galon? 3 ka book galon? Asa mga galon diri? Bay, kinsa man na, bay! Kinsa to? Oh, hell no! Pero ako labot na to, kailangan magtrabaho na ko tragalon. Hey! To, kagdalipay ko ato, bay. Nagtrabaho ra ko diri, bay. Nagtrabaho ra ko, bay, kung yung unga ba. Wala ka namang dalang mineral, eh. Sorry ba? Ano, sige, lagat. Baliw. Asa pang isa ka galon, men? Hoy! Unsa to? Unsa man ni? Ay, lawas ni or baboy man siguro ni? Ay, ulo sa baboy yun ay. Abra kong lawas. Asan yung mga galon? Ay, dara na galon sa likod sa portahan. Kinuha mo yung galon. Unsay ginatanaw ni mo diya, Pau? Okay, duha na lang kagalon. Gakatawa dyan sila? Uy. Anakin, thank you sa pag-follow. Men, asang isa ka galon, men? Mangita pa ko galon. Ano basig nasa truck daw. Ay, dara na yung galon dayo. Atong mga nagkatawa. Dara dayo kuno kita. Moray sis nagkatawa dayo. Okay, baliw na.
Okay, umanan na. Wala. Ano to ni Shagit sila? Gikatawan ninyo na. Kapain ang bulsa ng kawawang lolo. Ay, nihilak di ay. Abi huwag di katawa, nihilak day. Dinukot mo yung perang pambayad sa bulsa ng matanda. Dinukot? Wala ka ng ibang makapa sa bulsa. Noon sa manay nyo lulubay, nag-acrobatics. Ganina, sige pa mo katawa ka ron, nilakilak mo. Okay, bye-bye. Thank you. Okay, sakay na ko. Sure ka na ba? Yes, tara. Nairo! Hoy, hello dog. Look, color blue, color yellow ang mga mata nila bay. Gisingin. Zzz. Ay, bunalan lang guro na to ni Galon siguro, no? Okay, hello, Galon delivery. Delivery. Bay, nanapoy naghilak sa tubangan ba sa sulod. Lo, unsa na? Makita ninyo tanaw ni. Wait lang, sudlo na to kay isog mo ko, I'm the best. Wala. Ay nga ni. Uy, ang safeguard, nataga kang safeguard. Kausapin. Okay lang, ako na. Sabi ko ako na eh. Pwede bang tapusin mo na lang yung trabaho mo, mapapagalitan pa ako dahil sa iyo eh. Yun sa ka day. Ala, nalagi dugo diri men. Tara na galon. Ay! Oh! Ay! Ha! Daga nag-jumpscare ato oy. Sunod-sunod ang jumpscare men. Oh, kulbaan na oy. Okay, dara na galon. Taanan ako eh. Natakot rin ako ya. Unsa na lang ko. Ya, hadlock yarn. Dili yarn. Dili siya hadlock. Ang na. Ay, dara. Nagalo. Gugunigawas ulit. Tara na, mulakaw na ta pre. Bay, tara. Ulo, nawala to natulog diri. Hoy, nagampo. Wait lang. Manalangin tayo. Follow mo para di ka tarog dula. Bay, madulaas ako, bay. Your coffee, thank you. Tara, kausapin na ni Bay. Hindi pa kita pwedeng bayaran. King ano man. Hindi pa kita pwedeng bayaran. Ayo, tama. Wala pa man ako na trabaho. Yan, trabaho. Wala pa man ako katrabaho, so di pa ko niya mabayaran. Okay, galon. Ay, galon dire. Walay galon. Ulo, ano sa to? Bay, nainigit si Agit, bay. Wait lang. Unsa to? Kisay lang ginakatawan, men. Gihelmet ang ulo sa baboy, men. Amo to, bahala mo diyan mga baboy mo. Hulo, ulo, baboy, bay. Kuha na lang akong galon, te. Hala, gikuha na akong ulo sa baboy. Dili man ang ulo sa baboy akong kuhaon. Te, ayaw ka suko, te. Kuhaon raman ako ng galon, te. Hala, gatan ako siya sa kuha, men. Okay, tara. Asa man ang ubang galon, men? Bisig na din ubang galon, bay. Ayo. Bay, di ko kagi sa kasagingan, bay. Naas kilid. Kilid? Asang kilid? Asang galon? Naasa kilid. Asa? Ay, dara di ay! Way! Okay, galon. Tara, galon. Kumuha ng galon. Tara na. Duwan na lang. Okay, kulangan na lang kung isa ka mineral water. Isa ka mineral water. Nasuko Japon siya, bay? Suko Japon siya, oh. Bala ka di ay? Asa man yung galon? Galon? Nadring galon? Walay galon. Walay galon, diri? Okay, walay galon. Asa man yung galon, bre? Nadring na galon, diri? Uy, walay galon, diri, oh. Wala. Galon. Naibasig nadring sa sulod. Wala man sa susunod. Thank you sa mga nag-follow, guys. Thank you. Kailangan ako isa ka galon. Pero asang isa ka galon? Pero kailangan pa ako isa ka galon, men. Asa mang isa ka galon, ani, pre? Basig na sa gawas. Pre, asa man ang galon? Ang galon diri, di ba nakuha naman ako to ganyan ang galon diri? Asa mang galon? Ay, darara di ang galon, men. Naaday diri di ayang ganina ra ko sig tuyok-tuyok diri sa balay, men. Nara na dito, men. Wait lang, bi. Kaya nagmuhay sa konti para. Okay, tara, sumakay. Sure ka na ba? Na ready ka na? Sure na sure.
Okay, narata sa next. Hulong sa mani. Dakwag balay ano. Patay, pila ka book galon pre. Lah, kinansila ng may-ari ng bahay na ito ang mineral water delivery service nila. Kunin mo ang huling bayad. Okay, gi-cancel nila ang delivery pero mukuha dyan pong kong bayad. Di ba, paldo? Maski wala ko nag-deliver pero nadya po'y bayad. Nun sa mani. Wala. Ano man to? Wala na to na nalipong lagi ko. Wala na yung baba. Kisa man eh. Ayo, ko na kong bayad. Ko na kong bayad te. Hoy! Kuha naman akong bayad men. Tumakas ka na daw. Tumakas? Ay, wala ko nakabasa. Sure mo takas di dapat ko? O sa'yo objectives? Wala ko pala sa objectives. Wala ko nabasahan. Okay, hinay man siya mula ka. Haha, hinay mula ka. Isara. Okay, hinan ako diri. O sa'yo objectives? Dapat tayo na kumugawas? Okay, magawas na lang ko eh. Pay, nakita ko bay. Bay. Buksan. Isara. Makabri siya. Wala ko nakita. Oh my! Abi ko wala ko nakita. Tara, tumakas ka na. Pre, ayaw bumukas. Sus. Oy, crossover yarn. Pre, yun sa'yo kailangan ako pangitaon, pre. I don't give a shit. Budagan ako. Singilin mo. Singilin? Unsaon ako pag singil saya? Pag-follow strawberry. Bye. Dagan. Buksan. Nan ako sa Isara biya. Okay, nan ako sa gawas. Dali kay magtuyok-tuyok ta sa swimming pool. Ayaw adto sa last na kwarto kay naay milagro na hitabo. Last na kwarto iyon. Ay yati na no, tan-aw mo kog TV bay. Ay dara. Aysa. Gabrasis pa ko ba? Wala ko nag-expect. Kita na hinuon ka. My gosh, may innocent eyes. Nay piano. Hoy, dili piano ko kailangan. Kailangan akong susi, bay. Naasa ka to Naa dito sa nagkuan. Sure ba na dito nga room pre kitong kabalo na mo? Sure ba na dito? Katong nay nagkuan? Oo. Sure ba? Okay, magdoko na lang dami. Magdoko na lang ko. Bastos! Susi ra ako kailangan ya, please. Ya. Susi lang. Wala man lagi susi diri. Isara. Isara bay. Nganong wala may susi bay? Anak mo na susi dito. Ay diri basig na diri. Wala pa ko nakapangita diri men. Bangko. Wala sa bangko. Ay dara. Nara diri men. Dara ang susi. Okay, susi sa basement 1. Adto na ako sa basement. Tara. Naba diri? Marag nadiri. Nadring basement, dara basement. Kailangan mo yung susi. Na naman ko yung susi. Ayaw bumukas. Ay dara. Abri man din ni Deo. Kasi kailangan na po ito. Dara. Kunin ang susi ng basement 1. Dara, nanan ko yung basement susi, pre. Nara diri. O tara, basement. Okay, nanan ko sa basement. Bye! Ga-deliver naman ito akong tubig. Bye! Karoon na naman ko diri, bye! Sa basement, bye! Hello, gagi. Tama din, no? What if, bye? Naunsa na ka itong driver sa truck. Oy, thank you, Clyde, sa pag-follow. Naunsa na ka ito si Uncle dito, men. Itong ga-drive og truck. Table. Ay, dara! Huh! May gani, naamo no. May gani, gi-remind ko ninyo, bye. Ug wala pa lang, mga isa ka oras kung magpangitag susi. Nan ako'y 2 ka susi. Nagunsa mo ko diri sa imburnal. Ay, dara! Lay, nabud ni na balay? What should I do? Oy, dara, walay tubig, oh. Basig naman. Kailangan mo yung susi ng guest house. Susi, nasad, bangita, nasad kong susi. Dari, nasa closet. Wala. Kailangan mo yung susi ng... Hoy!
Kisa man eh. Tinilapos ka sa portante. Ay! Oh, nadrang ungo pre, na-stuck pre. Nadring ungo pre, nadri. What? How about dire? Susi. Dire, walay susi dire. Dire, how about dire? Tura na susi. Guest room, ay guest house. Nana ko susi. Nana ko susi sa guest, susi sa guest house. Dire, how about dire? Wala. Dire. Oh, tura na susi na pod. Susi sa basement 2. Napay basement 2. Okay, nana ko sa basement 2. Unsa man ni? Mura man ni kuan bay kanang hallway sa sinihan. Unsa man ni padulong nig sinihan? Ulo. Hello. Ngano na ibaboy sa higdaanan men? Ngano na ibaboy sa higdaanan? Kinsa ni? Hello, Little Red Riding Hood. Ay, ito? Little Red Hunting Hood. Hello. Ay! So, dapat din ako ni Doolon. Okay, din ako na Doolon. Daganag mga room. Unsa man ni pre, kinsa may gisacrifice ito? Isara. Wala nung sa mga pre, nag-relapse ka. Kausapin. Tatakbo na ako palabas. Sige na, daga na. Uy, unsa man ning isa nga nun? Unsa man ning isa diri? Uy, ikaw na unsa man kani? Daga na men, unsa man kani men? Ganina, mang-deliver akong tubig. Karon, ano? Unsa man ko diri? Kailangan mo yung misteryosong susi. Nay susi diri? Gamitin ang ulo ng baboy. Hoy! Salamat anak, matagal ko nang sinusubukang makapasok sa bahay na ito. Anak, sa pagtawag mo sa akin dito, binigay mo sa akin ang pinakaasam ko. Dahil tinulungan mo ako, papalayain kita. Pero, pag nakasalubong tayo ulit pagkatapos ito, hindi na ako magiging mabait sa'yo. Kapag umarang ka sa daan ko, papatayin kita. Okay, di na tayo magkita usab. Ngayon dumating na ang oras para magpakasaya ako sa mga nakatira sa bahay na ito. Nakatira sa bahay na to? Siguraduhin kong walang katapusan ng pagdurusa nila. Kung sige kailangan ako buhaton ba, i-save na ko ni sila. Iligtas mo yung ibang bata please. Nakakulong din sila sa ibang kwarto. Kung saan ako pag-save, I will save you everyone. I will save everyone. Okay, yung senadri. Ginapangitan ako mystery. Kisa na. Dulo na ko ni. Oh hell no. By maze naman eh, by. Oh my god. Okay, sirado. Bay, unsa man na? O, duwa sila ka buhok, men. Bay, nga naman ang itlog. Ay, itlog, ang baka baboy. Kipapatay mo ng baboy. Nga naman sa diri nagdanan, bay. Humanon ako. Otro siya. Humanon ako ng dulani, men. Because I'm the best. Kailangan mo ng misteryosong susi. Otro isa. So, di na lang ako kailangan i-save ang mga bata, no? Dapat, i-save din mo yung sarili bago ka mo save. Asap kumagi, men. Wait lang. I'm the best. Why? Wala siya kita sa ko. Okay, crossover. Kyrie Irving yarn. Asa ko? Yeah, pangitaa lang ya. Katong gate na dako, no? Why? Patay dakpan ko, men. Bay. Tang edit kayo. Uy, tuyok na pug men. Patay, bro. Bay. Na-stuck ko. Wait lang. Na-stuck ko. Why? Okay, crossover. Ay, dakpan ko, men. Yan ako luwason ang mga bata. Ay! Isugat na ko ang ungo. Uy, nakapatay ng isang residente ang bruha. Ulo, namatay ang isang resident. Kato na diri sa taas ang namatay, no? Ay, wala rin dyan sila na human. Sorry. Nganong naabot ni silang duwa diri? Okay, magpanggap ta nga kauban ta nila, pre. Okay, magpanggap. Sunod-sunod ta sila. Asa man sila padulong, men? Okay, sige, 3. Magpanggap ta. Ati ka. Ay! Pre, nagtuyok na lang ko, pre. What I mean is tong abri nga bookshelf. Ay!
Nasa abring nga bookshelf. Day, wait lang. Mabalik ko dito ha. Wait lang ha. Give me space. Give me space kay... Why? Wala ko na corner na pugo. Nader yung isa. Ang isa, naday! Bay, na corner ko eh. Wala ko na corner. Died trying. You died in the mansion but saved some of the children. Di ba nakasave ko, bay? Humana na, bay. Namatay ka pero naligtas mo ang iilan sa mga bata. Yes! Balag namatay basta nakasave. Woohoo! Tura ko, ako na. Hey, nagsawa sa paghintay ang driver at iniwan ka. Tagna ko palagi, bay. Mo dyan ako ginaw na bay. Ang driver dyan, bay. Ang driver ako ginaw na naunsa ka ning buwan. Sorry, dad. Pre, anong ako ang kwan? chat. W guys. Bye-bye. Mukaon sa ko. Kaon na po mo guys. Bye-bye. Thank you.